Giawhag sa Department of Health Region 11 ang mga senior citizen o katong dunay sakit o comorbidities nga i-avail ang libreng bakuna aron malikay sa influenza o pneumonia. Ato'y balik si Argel Relator. Ang flu o pneumonia kay pipila lang sa mga vaccine preventable diseases o kadtong masakit nga mamahimong malikayan nga mataptan kung bakunado ang usa ka individual. Ang DOH-11 nanawagan nga i-avail ang libreng flu o pneumococcal vaccine labi na karong uso ang panagtapok nga dala sa mga reunion o party diin taas ang posibilidad sa pagtakod-takod. So while we are already in the holiday spirit, we should not forget that we continue to decrease the occurrence of our vaccine preventable diseases. Sa flu vaccine, prioridad nga maturukan ang mga senior citizen, frontliners o adult 18 years old pataas nga walay sakit o comorbidities. Samtang sa pneumococcal vaccine, pareho ang prioridad nga mabakunahan. Lakip ang nag-edad 20 anyos pataas nga dunay comorbidities. So pwede ratamuan sa itong mga health centers atong bakuna naa na sa ila, pwede tang magpabakuna na. Nakatakda sa magpahigayon og bakunahan ang DOH sa mga mall o palengke. Gawas ni Ana, parayon sab ang bakunahan sa mga bata alang sa pagkontra sa measles, rubella, tetanus, diphtheria o human papillomavirus o HPV. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.